Hello everyone. Kita mo sa painting, nice kaayo no. Nya sunset ba nya na ay boat, di ba, sa kanang tungod sa sunset. Ganahan gyud ko ni kaayo. Wala siya painting no. So makaingon gid ko nga kining atong nature ba kining Ginoohan sigud kaayo siya mo create og mga things nga makapa-amaze sa mga tao. Diba kay kana siya padung ko ana dito sa Magzumbakot Baybay nya diha na siya sa Sabang. Mihunong jud ko sa atbang ingon ko ni Junior hunong sa kay magpicture ko ana kay napaka nice jud kaayo siya. So nakarelate ko ba og naka remind nako nga sa kanang naganing sayings nga nag-ingon nga time is your best currency, then spend it wisely, diba sunset? So sa atong kinabuhi naiuban nga hapit na musab sa ilang relasyon, hapit na mo-end ba, hapit na musab sa ilang mga trabaho, or hapit na musab sa ilang life kay naay gipamati nga mga sakit. Mao lagi kuno nga kinahanglan spend nato wisely ang time kay maunay the best currency nato karon. So makapremay na nato nga life is really short. So kanang mga imong mga kaligut-gut, kanang imong mga kapungot ay wad-an na kay di na nimo mada dito sa lubnganan kay madalon sa lubnganan ikaw ra gyapon magsaoy ana, diba? So bye bye everyone, take good care, love you.